Good morning sa tanan. Real talk ta ha. Sa mga batan-on nga naiuyab ug sa mga minyo na. Kung Christian ka, kung di ka Christian, wala ko problema kung nag-celebrate kag Valentine's kay mamaynandan sa kalibutan nga kung nakahigugma mohatag kag buwak or something special sa iya. Pero Kristohanon ka, nasabtan gid nimo sa Bible nga ang gugma dili mo gud gabayan sa pagbati, dili po na siya mag-focus lang sa usa ka adlaw sa February 14 nya. Ang gugma po dili na lang na siya dapat sa usa ka tawo, dili sa imong maaginikanan, sa imong suon sa pagtuo sa imong barkada, amigo. Kaya basig malimot ka ba nga wari tagaan nimo og kuan kanang affection, love, malimot ka daghan dayong tawo nga dapat imong higugmaon, labi na ayaw pod kalimot nga ang Dios dapat natong tagaan sa atong pagigugma. Nga naman siya ang unang nahigugma sa ato, dili nang imong higugma karon. Kung wa ang gugma sa Ginoo, dili ka kay bawang higugma sa imong katawo nya kanang gugma sa kalibutan karon na sa nahibal-an. Feelings ra na mawa na, dili na mahigugma. Pero ang gugma sa Ginoo sa ato dili mawala igsuon, bisan makasata na masayop ta higugmaon ta na. Himo nang hinaot nga sa kada adlaw ang atong paghigugma sa Ginoo dili gyud mo labaw sa ubang paghigugma sa tao ning kalibutan na. Unahon na to ang gugma na to relasyon sa Ginoo, kay kung wala siya di ta kay bawo higugma. Ikaduha, higugmaon na to ni si katao tungod kay atay gugmang gikan sa Ginoo. Ingon ang Bible nga love the Lord with all your heart, soul and mind. Ikaduha, love your neighbor as yourself. Ayaw kalimti ang gugma nimo sa Ginoo. Kaya may gugma ka kay gugma gikan sa Ginoo. Mao ra gud to. Ayaw ka suko, ayaw ka open kay mo na itinuod nga gingon sa pulong sa Ginoo. Simba tawag ma. God bless sa tong tanan.